Hi guys, madong adlaw na tong tanan. Welcome back sa mong channel. So karong adlaw guys, arang nga mamords ka jukang porma kay magatad ko doon ko nila ti river sa tos Gindulman. Sila sing duas jang may lab. Mato sila ala ATM. Arang ini tara ba maduro magwaro dakop karon di may madakpan. Dakpan pala wang mo. Di good mo ditso og nay dakop, mailhan bitog nay dakop. Mayon. Di lagi mo ditso og nay dakop. Suko ma. Ya uy init. Adlik basta tag nay dakop. Tug ang laway uy. Chat puno. Inja napad guys. Inja napad ko'y atuon guys na magpa-vlog na kita-kita ra taon dyan. Ala, ang nagkuan ng isda. Mura mas atang iskabit si ganina. Di mo ganang iskabit si. Hi guys. Itong ilito ay. Ag ilatong katabang. Si? Natong bagkuan. Nawa, nalami nanay buwak na. Sa akong likod. Tagbuk ko. Uy, tagbuk lagi. Inhas. Ikaw na ikang dugo sa panginhas. Kana mo inhas ka. Morning bingkang na ilutak. So, mo lang low tide ug high tide. So, Kani ka ka. low tide. So, balik ka ron. So, buwanan na doon. So, nadyo ko chart. O, tangawa. So, sa 26 pa imong... Lagi videohan ka. Hoy! Mo to sa tayo mong tubigan. Ako blur. Hmm? Ikaw, unja na. Di ag tubig mahalin ti ag tag-ija. No, balik ko sa mga ba? Unja na lang. promote. Grabing kahampuong ka tag-ija sa tubigan guys. Status dimiyaw. Sa teacher lang. Ang sa tilay? Lamay ket tubig-tubig di agi. Man si Jama adug kuan siguro si Ha masarsot eh. ay nagpautog Basa gyapon no. nagiyang asawa Ning tilaw. De, atilay ning tilaw tog bulang huing ihas. Akong hatag ang akong bakba. Ako matay Mike. Pagtingog guys. Akong hatag ang tingog ni Coach Calvin Jason Mawas. Matunggan sa kanya sa gawas. Matunggan sa bro. Diha, kira. Ma'am. Well, okay pa ba mo? Game ba? Nindot ba ang produkto sa Linan Green? Actually, nindot yun na siya. Sa part na mo, kay kami, always namin gagamit-gamit anak. Nag-change brand namin. So, hopefully, kamo, makaingon mo nga nindot kung makagamit na mo. Lahat ng mga daghang product na rin, itry ninyo na open ta karon na dire sa MS Alicia. Okay, ako karon mo share ko with regards sa business sa Linan Green. Okay pa? Willing maminaw? Yes. Okay. By the way, I am Kelvin Jason Abueva Gumawas from Hagnap. Dating empleyado karon na full time na sa Linan Green. At the same time, nalang po yung mga sinagmay na napunta doon sa Linan Green. No? So, Linan Green, this is a business. And we all know sa business na itawag na ito nga investment. Right? Ang nakanindot, sa traditional na business, kinahanglan ka og dakong puhunan para makita ka og dakong kitaan. Ang nakanindot diri sa Linan Green nga nga industriya, gamay nga puhunan, possibility or natay option nga makita ka og dako. Willing? Yes. Okay. Start ko. Klaro ba? Okay, kaning triangle, gina-present din namo is mo siya ang behikulo nga gisakyan. This is Linan Green. Maklaro ra? Klaro dia sir? This is Linan Green. Actually, Linan Green is 6 years na ni siya. No? Ang Linan Green, 6 years na. By the way, ang Linan Green sa una is nag-start lang into direct selling. Wala paningihaning nga set up. Nga mulong may sa mga lungsod para mo-present, para mo-share sa product. Sa una, online rami nga mag-post-post, reach out ng mga tao. Karon naanata. Dili na ako tugayon. Let's help me welcome Sir Joven Sapen. Thank you. Ayong hapon.
ng hapon. Yan, kumusta? Paningot na? Yeah. Yeah. Anyway, actually, kumanami. Mo storya lang ko gamay before me muli, before mo manlakaw. Una, pasalamat. Ato pagpakat ng kaugalingon. Pasalamat nga lingkod mo, naminaw mo, naiuban doon, naagwanta sa kaigang. No, nagpula-pula na ang naong sa kainit. Pasalamat din ninyo for the chance nga makashare mi sa product and the business of Linen Green. No? Nindot pang produkto? Nindot ra ba? No, mas nindot yun siya kung masuwayan ninyo. Right? Okay, the best way to know nga it's effective is experience. Okay? Ako mismo, nabato akong phone. Bara ko sa akong phone. To show nga tinuod jud ang ato ang product, ang iyang effectiveness, ako mismo ni try. Ma'am Melanie Ginahan is mentioned, iniwan ko na po, which is true, kaya ni-try ko pa rin. No? Kaya before I was 105 kilos, gusto ko sa dili. And then karon 95 kilos na lang. Without exercise niya, without jogging, without anything. In just 15 days. 15 days. Sulit na. Grabe. Ayaw na magbalik ka mo. Muna-muna na biyatahan po na ito, ha? Well, ang gigamit na here. Kanya ang gigamit. Asa fit plus? Ay, fit plus? Wala fit plus? So, ang nahalin na? Wow, yes. So, ang gigamit na ko is kaning coffee every morning. Ascorbic acid, kay magsikog biyahe. No, ganina mo na sorry na late sa mga nibalik. Daghan salamat nga nibalik mo no. Kay gikan mi kupay. Gikan mi kupay na si Ma'am JR dire taga Lumangog Ubay. So dito punta sa atiyang mga kaila dito. Si ang Ubay team is part of the Alicia team. Okay? So growing na ang atong team karon. So morning tulo ako i-take every day. Every morning. Before I do anything, kanin tulo. Vitamins para sa lawas ng sigo biyahe. Fit plus, ngano, ako mama, akong papa, diabetic. Sugar blocker, carb blocker man siya. So makatabang sa ako Hilig ko tamis, hilig ko then I want to lose weight, kani siya. And then slimming coffee for the L-carnitine nga metabolism booster. Mo nang daghan mayon nga sir, ang coffee lagi niya siya yung slimming, makagana lagi kaon. Nainana. Ano, tungod sa L-carnitine, mo boost ang metabolism, mo kang gutomon. Muna, dapat ani, na-mention ba how to properly drink the coffee? Wala. I-explain ako, no? Walay baso. Tasa lang. Ayaw siya tasa lang ang coffee. Dili ka rin ha? Tasa. Kaya lang magtasa, no? Okay. Kaya para ispiso ang mix sa coffee. Itasa lang siya, hot water, i-mix, drink with an empty stomach. Empty stomach siya. So meaning, wapakakaon. The best is before breakfast. Kaya nga naman, almost 10 hours kang nag-fasting, anak. Tama ba? Last time ka ni eat was around 7, 8 p.m. Kung waka ni mata nga nagngita ka midnight snack, 12 hours ang imong fasting. Tama? So pag mata ni mo, empty stomach yung ka, the best time to drink the coffee. Para dili ka gugmon, within 30 minutes after drinking the coffee, drink 2 glasses of water. Within 30 minutes. Meaning, sundi siya tubig. 2 ka baso. Okay? Nga naman, unsay mahita po sa imo ha, once you drink the coffee, kasi gusto mo paliwag. Ako, testimony ko mismo, pwede i-try ma'am. Muna siyang 7 sachets ang 1 box because it's a 7-day challenge. 7-day challenge, no exercise, you will lose up to 3 kilos. Tanti lang timbang. 3 kilos without timbang, di na mo makita. Di na mo feel. No, so, all you have to do, empty stomach, drink it, and then after drinking, within 30 minutes, sundi ng tubig. Kaya ang Garcinia cambogia and Silum husk, once ma-dissolve into water, mo-expand na sa stomach. Now, once ang stomach mo-expanded, musigna siya nga puno, busog na ka. So, muna, whole day, ako, honestly, whole day, alas 3, alas 4 na ko feel gutom. Now, nganong healthy gihapon siya, ang concept nato sa food supplement naa sa beverage. So dili gyapon ma-deprive og vitamins and minerals ang lawas. So muna kami ma'am, aggressively mo share sa mga products nato everywhere we go.
No, mapunta mi sa bukid, may eskwelahan, matindahan, inani nga set up nga daghan ta, wala problema. We will share the product and the business side para everybody aware kung sa'yo pwede buhaton ni Lean and Green. Now, the advantage kayo ni Alicia is we have the Aton family. Atong pampakan ng Aton family, guys. Wala ba di pakpak ni mo? No, grabe no? Ma'am, dako ko ng pakpak, aircon ni Solo. Now, di correct. Now, nganong swerte na siya? Yung Bohol, pila ka lungsod sa Bohol? Lungsod? 42 ka towns, right? As of today, we only have 5 active physical na mobile stores. Yan siya. Kaya mobile store. 5 lang. And isa na si Alicia. 5 lang. So imagine sa kadako sa Bohol, 5 pa ang naay mobile store. So swerte kay si Alicia kay naano may makumprahan. Like sa mo sa Ubay, wala pa yung mobile store no physical store. Like na ako'y kauban nga nakapalit sa Paris, shareable unit. Wala pa yung mobile store to. Mapalit pa sa tamod din na lang. Merkado na lang. Nindot na kayo, accessible na ang product. Now, ang ako ang masulti sa uban na may dagan may ko, sir, di lang sa ako sa product, sir, kung ako masakit. Na-mention na ganyan ni Coach Carl, na kasagaran sa Pinoy, unya na ma-value ang health once masakit na. Tama? Una, di ata mangita, tambal, mangita, tagoy, mapahuway ko, gilanta na na. Pero during the time nga, pwede pa ma-prevent, wala na to siya buhata. No? So muna ako, because I know, diabetic akong papa, 5 plus ko. Bisag dito ako diabetic. Para prevention. Because prevention is way cheaper than hospital bills. Tuo lang mo. Been there, seen that so many times. Okay? Second, I mean ako, sir, nindot ito magnegosyo, sir, huwag puhunan. Well, mo po ng watay puhunan, kaya mo ito nagnegosyo. Now, nani akong concept. I would like to give you this tip para lang namoy ma-take home. No? Na ako'y learning from my mentor. I have a mentor. Na ang sulti niya sa ako, si Joven, if you want to be rich, ganahan ba mo dato? Yes. I mean, walay plastikay ba? Do you want to be rich? Yes, tayo. Tama ba? Like, mabita naman, nabaho ta, napatamit, makita ang better opportunity, mo grab ta. Okay, because we want more money, tama? Tama ba? Walay plastikay ha? Wala kumingon nga naong mo kwarta. Pero, kwarta gikinanglan. Tama ba? Tama ba? Right, Nani, sultin ako. Joven, if you want to be rich, naman gid siguro ipipila na to dire dato na no. But if you want to be rich, ang sikreto ko no is not savings. Kailan mo savings? Kaya ba mag-save ko dire para sa mga buwan? Dili ko na may sikreto. Ang sikreto ko no to be rich is add more income. Add more income. Why? When you save, try ko na mag-save. Nakisa ni try nag-save dire. Tas ka mo. Kapit na. Kung tayo, kay once ka ng savings sa mga batanon, moabot nag 1,000, 2,000, di ba lamig kay gasto? Uy, kakatol mali. Uy, kina na 2,000 na save. Sa mga nanay pamilya, moabot nag 10,000, 20,000, di ba kumita mo may rate, mapalit magkuha? TV, mga appliances, tama ba? Because what tamaan sa concept ng savings. Muna, ang gitudlo sa akong mentor, Joven, if you want to be rich, do not save. Add more income. So meaning, dugang pagkakitaan. So na-mention siguro kanina ni Boss Jason nga I own Hagna Food Park. I also own Sagbayan Food Park. I also own Basta Busog. I also own, I'm also a franchisee of 7-Eleven Hagna. And I also do consultation on the side sa mga LGUs with regards to food park management. Now, mayon mo sir, may maka-sir, kaya di man ka-busy town, busy kay ko. No, muna gari, usahay, gigisod ko og schedule pa doon diri. Pero I have to find time because this is my business. Tabang na ko sa family Aton and then for everybody here. As the training specialist of Lean and Green Bohol, Bohol is very big. Bohol is very big. Nga daghan kay ko katuonon but still we have to find time. Now, ako ni siyang giingon nga additional income. Why? Can you imagine? Pila ginansya sa kape kato naminaw kanina. Naminaw gid very good. 116 per box. Now, mutuo ba mo ma'am, I can sell coffee, slimming coffee. Per day of 1 to 5 boxes per day. Per day. Mutuo mo? And how much is that? For example, 5 boxes. Pila na?
around 600 pesos per day. Additional. Kinsa dire na nabaho. Taas ka mo. Taas ka mo, na nabaho. Ay kawo. Taas ka mo. Sige, ikaw ma'am. Nanabaho. Sige, nanabaho. Ano ilain? Gamay na nagnegosyo. Taas ka mo. Si ma'am, nagnegosyo. Estudyante. Vlogger. Ayan, natin vlogger. Ito pagpakal si ma'am Aisel. Aisa. Napaka mo po eh. Aisa. Vlogger. And ma'am, bakante. Ang sabi mo? Negosyante walang musaka ka mo. Question. Ma'am, naa kay ginansya. Everybody listen. Ginansya. 600 pesos per day. Okay na? Okay kayo? Okay. Ginansya. Gamayan mo. Ato times 30. Pila na? Pila lagi? That's 18,000. Ginansya. Pwede na? Pwede kayo. Pwede na? Oo. Mag-iigag mo ka na? Ano guys, inani, para lang mas aware. Sir, kanang 18,000 nindot lagi, pero 6,990 man lagi. Wa ko'y 6,990. Question, tanawan yung cellphone, basig mas mahal pa nani. Tanawa tong last time ng laag mo, basig mas mahal pa nani. Tanawin yung mga silina, basig mas mahal pa nani. Mga pagwapa. Diba mo? Because ang Pinoy, naanat na sa mindset nga, when we talk about business, pang dato ha, naanat na sa concept nga, mang-empleyado. Kay bata giingnan ta sa itong ginikanan, anak, tarong eskwela, kay parang dako ni mo ni graduate, na kay nindot nga trabaho. O kita na parang ni graduate, na kay nindot nga negosyo. Wag yan. Ako mismo, ma'am, nindot magnegosyo. Tama, di lang tanan, ganahan magnegosyo, kay di man ganahan ni. In concept of money, money will not flow in if what kay ipagawas. Tama ba, ma'am? Tama ba? Sama sa gisulti gani ha. Kung dako kag puhunan, dako kag kita. Ginansya. Gamay kag puhunan, gamay kag ginansya. Wa kay puhunan, wa kay exactly the point. So now, 6,990 akong investment sa Linen Green. The same tag yun-ahon na kung saan na nako. Mo ba, sir? Nagunahon na pagkagiyon sa mo daghan kag negosyo. Yes. Ngano? Si Linen Green niabot sa akong kinabuhi wa mananghit. Sama sa nahitabo ninyo karon, wa mi mananghit. Nilingkod lang ka diha, naminaw ka. Nakita ka gwapong mga speaker, nindot nga opportunity. Now, naganahan ka, dili gwapo ma'am. Si ma'am. Kaya tagaw sa akong product ka. Kaya tagaw sa. Murag nilingaw sa mga pagiging mo nagugwapong mga speaker, ha? Nawala, inapos ni ma'am. Asa na ko ito? Kung saan ako giyon, nawala na yun ako sa gisulti. 6,990, nakita ni mo din nga kaning nindot ng opportunity. Now, ganahan ka, kasi ganahan, taas ka mo, ay ko, di, taas ka mo lang, kasi ganahan. Balag, walay 6,990, taas ka mo, kasi ganahan. Yes! Ganahan. Di, free mangarap. Kasi ganahan, taas ka mo. Walang bayad mangarap. Tumuot, manggod. Uy, libre ng mangarap, sagarin mo na. Kisay ganahan, taas ka mo, kisay ganahan. Kisay ganahan, taas ka mo. Ayan, kisay na 6,990. Wow. Mangita pa. Well, inani siya ang nahitabo. When Linen Green arrived to my life, wala ko kay 6,990. For the main reason, nga wala ni nako na budget. Familiar? Wala ni nako na budget. Sama ninyo, tanang korta ninyo, i-budget na na. Di ba, uba, stapler pa? Uba, isot-sobre. Uba, hindi na mabos kamot. Kaya naka-budget naman. Tama ba? Listen to this, 5 minutes, hapit ako maman. Wala siya naka-budget. Pero ang gibuhat na ako, since nasabtan ako, unsay pwedeng mabuhat sa 6,990 sa ako in terms of business, akong gipitag pag. Because, mutuo ko kung naay crisis, mas importante ang diskarte kaysa kwanta. Tinood na. During times of COVID, unsay importante ato panahon na? Kwarta o diskarte? Na ay tao daghang kwarta pero nagmukmoks balay. Di kagawas, way nahimo. Pero katong tao mga madiskarte, sama na ako, namaligyan isda.
Mutuo mo dali na maligya ko isda, ma'am. O, apit nila na ako nabaligyan. Bato mo sa naman? Mantika yung nabalik. Mantika. Namaligya ako kung mantika. Ako din. Diskarte, ladies and gentlemen. Mas importante yung diskarte kaysa kung... Now, inani ka, simple. Mapadong mo maputlan o kurente kaysa naka-experience. Naghanda ha. Padong maputlan kurente. Wa kay kwarta, ang sa importante. Kwarta o pamagi. Magi. Pamagi yun. Bisos kayo ngayon ka, putlan na lang na ay. Dili, pwede. Daghan ka tao pwede duulon, manginingkamot kang makapangutang, makapanghuwang para mabayaran. Tama? Because na kayo nakita nga purpose sa imuhang kwarta. The same day, I hope you will find purpose sa inyong 6990. With your investment sa 6990, products itself para na ko bawi na. 8,000 worth of products sa imuhang 6,990, bawi na kayo. Kana lang daan, bawi na. All the more ang benefits makuha sa products. Mas pag yun kung ma-maximize ni mo ang negosyo. Dili sa panghambog nga, basin mo, ingon na po mo, nanapod ni mga networking, no? Karon ma'am, na-enjoy na ko duha ka buktaw. As of today. Dini panghambog ha nga, kwartahay ha, no. Dili na akong kwarta, na-enjoy. Duha ka 6,990. Na-enjoy, as of today. Kung sa'y gibuhat na ko, niyan sa kukubay. Inside enjoy, tagbilaran. That's what you call leverage. That's what you call leverage. Now, kung sa man na to, si Ma'am Melanie, si Sir Arthur, makatubag ka na. Naning tas, kinsay ko gihan. Kinsay ko gihan, taas ko mo. Kinsay ko gihan, taas ko mo. Wa, ako ra. Ako rin mo dato dali. Pero kung kugihan mo, mawala man mo admit ba? Kung kugihan mo, okay na. Pero ibutang sa saktong sistema. Kidaghan kay daring kugihan, pero naa sa sistema para ubang tao ang mudato. And number one na employment. Sorry sa mga empleyado. I'm not saying it's wrong. Okay? Maulay na mindset sa ato. I was an employee before. Sa mong family business, hindi empleyado po ko. Pero wadyo ko na yung empleyado sa ubang mga companies, pero naging empleyado ko. And it is really a slavery. No? Muna ako, aggressive ko with regards to business. I'm still 30 years old, by the way, ha? Siguwang lang ko tanahon, pero 30 anyos pa ko. Murag 29? Murag 29, sir. I'm still 30 years old, pero ako aggressive ko with regards to business. Kaya I know diri, daghan mga ibatanon gusto magnegosyo, di lang ibawang taon. Daghan gani diri, bisag di batanon, katong mga nanay edad gamay, gusto magnegosyo, may di ibawang taon. Antod na anad na lang, di yun ang negosyo para ako. Here's an opportunity, guys. Ako personally will help you. Because you are part of my team. Alicia is part of my team. I will be available for you for free. Nanong ako na-emphasize? Because sugod karon gisigin ako bayran sa mga team sa Linengri. This Monday, I will be in Negros. Expand na po dito. And then by the end of the week, I'll be in Cebu. Ayaw mo pagbiya, Alicia. Ha? Kamas po diri, again, pugi, ibutang sa saksong sistema. Pugihan ka, ibutang sa negosyo nimo. Correct. Do you follow? Yes. Do you follow? Now, the 6,990, final na nako, the 6,990, if tanaw nimo makabag-o, na ay kabaguhan, makatabang siya sa imuha, baytay paagi. Because I know 6,990, today and next year is the same.